Usa ka adlaw sa dili pa ang Palm Sunday o kasaulugan sa Domingo sa Lukay, nga usa ka dakong selebrasyon sa mga Kristiyanos, gisugdanan ni Tatay Victor ang pagpamalit og mga krus nga ginama sa Lukay sa lubi nga matud pa tradisyon na niya matag tuig. Ako ni Baynos kadapuntahan kaysa akong pagtotoo nga kwan madlok yun ang mga inkanto nga musod sa akong balay og naani sa akong puntahan. Unya ang grasya sa nga musod sa kumbay, nindot sa kayo. Pipila na ka mga manindahay ang maabtan nga nagporma sa Lukay gawa sa Santo Rosario Parish sa Dakbayan sa Sugbo. Mukantidad og 6 pesos ngadto sa 2,100 ang mga baligyang Lukay dinhi, nga dunay nagkadayang design nga mamahimong kapilian. So karon kauban nato si Nanay Judita og atong kat-unon unsaon pagbuhat ang usa ka Lukay. So mao ni karon ang ato ang finished product sa usa ka Lukay. So mobana-bana ni siya og 1 to 2 minutes ang pagbuhat sa usa ka ingani nga Lukay. Usa sa mga manindahay nga among nakahinabi mao si Nanay Judita. Kuyog ang iyang 5 ka anak nga gikan pa sa lungsod sa Tabugon. Matud pa niya nahimong bulahan ang ilang pamilya tungod sa maong negosyo. Laagi sa Ginoo nga taga-amigrasya. Tayo magkabasog sa lawas, nga sa sudtoy makaabot yapon mi, makapanindam diri, makadisdim mi. Lakaw mga rin sa Santa Rosario kananindam magbindita. Salamat po sa Ginoo, ma'am. Taga-basog mga lawas. Sa Kristyanismo, ang Domingo sa Lukay nagsimbolo sa madaugon nga pagsulod ni Hesukristo sa Jerusalem. Ug gisaulog kini pinaagi sa pagwarawara sa mga Lukay nga nagporma og krus, isip simbolo sa pagdawat sa mga Kristiyanos ni Kristo sa ilang kinabuhi. Ang kaning Lukay wa man tay mga palmiras, no? Ang Lukay mo ato isip atong kulturanhon nga simbolo sa atong pagwagayway, sa pag-welcome, tingbaya sa iyang pagsulod. Gitawag usab kini nga Domingo sa Passion o Passion Sunday kay mao kini ang nag-abli sa Semana Santa, diin ihandom ang pag-antos, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Hesukristo. So gidapit namo ang tanan sa mga sud sa 40 dias kita nangandam diha sa ato ang mga panudlo sa simbahan nga mag dumili sa kaugalingon, pinagi sa pag-fasting, pinagi sa pag-abstinensya, mamunsad sa pag-ampo ug pagpaambit sa atong mga kabtangan ngadto sa kayuhan sa tanan. Kaninyong tanan magduyog kita, mag-uban kita sa magnaghiusa nga simbahan padayon sa atong pagpuyo nining kalibutan karon. Thank you kaayo mga. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.